Mga tinun-an sa elementary ug high school sa Lapu-Lapu City nanghakot og medalya atol sa Korea Dancesport Organization World Cup Open. Ato silang ila-ilahon sa report ni Loan Merondina. Mapalatin siya charumba o solo Latin, gipamatud-an ni ining 8 ka mga tinun-an sa Lapu-Lapu City nga hawod gayud sa Dancesport ang mga Pinoy. Wa ang anga sa 14 anyos nga si Euniji Yulong, grade 10 student sa Paho National High School ang iyang kadaugan. Kay 8 gayud ka mga gold medal ang iyang gihakot sa solo modern and standard category. Kinibisan pa man kung last minute na siya ug ang iyang trainer nakahukom nga mag-solo category siya kay di madayon pag-uban kaniya sa Korea ang iyang partner kay nagkaproblema kini sa passport. Ang pag-perform nako kay namadyo ko'y partner kanang gigunita nasa ko'y i-lead kay ang ako ang sayaw kay kuan man siya kanang leading man ako may mag-lead as a partner ming duha. So murag nadyo ko'y adjustment ato kay ako ara man solo mura ra ko kanang mura ra ko ako ra isa ba murag awkward sad kay kung mag-practice ko ari. Sukwahi kang Euniji nga nakapangandam nga may partner ang grade 5 student sa Mactan Air Base Elementary School nga si Sofia Marian Iguanon napugos pag-practice nga walay partner. Apan bisan pa man niini, nakuha niya ang 3 ka bronze medal sa solo Latin Samba, solo Latin Rumba ug solo Latin Cha-Cha Samba category. Nangita man jud ko partner ato then wala man jud ko'y nakit-an. Unya tagbaw may sig pangitag partner ato. Naaman ko'y partner ato pag last year. Then iundang man daw siya. Mao to. Then sige na lang kog practice, sige may practice ang mong trainer. Solo usab nga nangharus og medalya ang 13 anyos nga tinun-an sa Marigundo National High School nga si Elizabeth Joy Bolo. 5 ka mga gold, 6 ka mga silver ug 2 ka mga bronze medals ang iyang nakuha sa solo Latin and standard category. Samtang sa couple ballroom waltz tango category, nalangkat nila ni Thani Kisha Vintic ug Mark Rizzi Plantar ang gold medal. Ug pareho usab silang nakalangkat og silver ug bronze medals alang sa solo ballroom tango ug solo ballroom waltz. Gold medal usab ang nalangkat nila ni Riza Tumalip ug Michael Hasildo sa Latin Cha-Cha Rumba couple category. Nakalangkat usab sila og silver ug bronze medals sa parehong solo samba category. Samtang ang solo performer nga si Jerafil Katagkatag mihakot og 3 ka gold medal sa Cha-Cha Samba ug 2 ka silver medal sa Rumba ug Jive. Ang naasuyng mga tinun-an nangamdam na usab alang sa laing Dancesport competition sa nasud sa Vietnam karong Oktubre 5 ug 6. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.